Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Budi. Ginaingon, bisag sa imong kabuutan ug kaayo sa tao, doon na gyud masuya ang traidor nimo. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Pakarno. Kamo doon si Baytripon ang bugayad ni Miss Sarah ha? Ini kuman niya kanta sa final show. Okay, way problema, way Budi. Ikaw, asama ka? Ako mo drive sa inyong sakyan. Sakyanan ko mo drive niya paingon sa balik sa hotel. Nga iyang giistahan karon. Amping mo ha? Bay, Cardo? Dagan fan si Miss Sarah. Ayaw niya sa pasagdi. Nga makusian o doon na ba'y mabinuang sa mga fans? Way problema. Kopya. Is by tripon. Standby dito sa kilid. Din mo exit si Miss Sarah. Okay. Good. Good luck na to, bay. Cardo, dili kita magkumpiyansa. O dili kita magpakauaw sa pagsalig sa manager ni Miss Sarah sa atong pag-secure sa safety sa iyang talent. Cardo, nagbabay na si Miss Sarah. Abtik mo doon ni by telefon ha. Di na namin doon, bay Budi. Okay, may hit mo, Sarah. Padaw na may sakinan. Go! Pandaron na kundaan sa kinan. Hindi na paingon sa si Ricardo o by telefon. Thank you, mga bay. Safety na si Miss Sarah. Thank you, Papa. Enjoy kay ko sa concert gabi eh. Di agos atubangan ang nakashake hands ko ni Miss Sarah. Nakagakos pagkit ko niya, pa. Mauto ang happiest moment ako gabi eh. Thank you. Bisag mature na siya pero na-feel na ko nga buutan siya og nakarelate ko sa iyang gipangkanta kagabi eh. Anak, Miss Beth, unsa ka nga akong kalipay. Nga imong bation kong... Hey, ganihan naman kung nanawag ninyong duha. Sabihin niyo ang nabisihan, ha? Nag-thank you Mga lang ko ni Papa, Ma. About sa concert kagabi iba ni Miss Sarah. Concert din ni Sarah ang inyong gi-escortan kagabi, Budi. Mao di nga sa'yo sa buntag nag-ready ka na sa imong mga gamit. Og... Tananak, mga awan na ta. Samtang wa pa mo man ulitan niya sa mama ni mo. Tana. Tana. Naibaw ko, Budi. Siya paghihapon ang naasim kasing-kasing. Ang siya kong saan mo. Nakita ko nga ang imong kalipay gabi samtang nag-concert ka, Sarah. Fernando. Next time,
gusto may baw. Kinsa ang mga martial staff na kuwaon sa imong manager? Buset! Isag ko si... Wala mabuhat ni Budi na ko, Fernando. Paong, hangtod karon si Budi paghihapon nagatagan ko sa akong kasing-kasing. Magselos gid ko kay ako na ang imong asawa karon Si Mama o Papa nag-away. Kinsa kay kisilusan ni Mama Alma. Naibaw ko! Naibaw ko, Budi. Siya paghihapon ang imong gihigok ba? Siya paghihapon! Kinsa may kipasapot ni Mama Alma. Ang cellphone ni Budi. Ako na lang tubakon din. Hello? Si Budi, please. Tingog ni Sarah. Kinsa na nawag, day? Dawat ang cellphone. Malipad ka kung mahibaw ka kung kinsay na nawag nimo. Hello? Magkita ta, please. Sarah? Hala, kadakang picture sa sling bag ni Papa Budi. Kung ako masayop, si Miss Sarah man ang iyang gigakwis. Fans day si Papa ni Miss Sarah. Liz? Ngano nangukay ka sa bag ni Budi, ha? Mama Alma, tanawa o. Si Papa Budi o si Miss Sarah kining niya sa picture. O tanawa, ma. Kinsa ning bata nga gikugos nilang duha? Ikaw! Ako? Oh, ikaw ka na, Elizabeth. Dili ako ang tinuod ni mong inahan, kundi si Sarah. I missed you so much. Oh, Sarah? Unsa kini? Ngano? magpalit na, Budi. Magpalit na. Sarah, may asawa na ko. Parang hindi ka makigbalik ako. Libay ako karon, Budi. Sarah. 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 Libay ako. Sarah. Kimingaw na ko sa mga apil, Budi. Sarah. Sarah. Budi, libay ako. Tanaw ako. Budi. Kana, Budi. Hangtod karon. Maayo ka paghihapon mo sex. Budi. Pinindot ka magkag-sex ko. Dami mo ang babae. Budi. Love, Budi ka, Budi. Happy? Happy kayo. Wa pa man day ni-retire ang imong junior. Baskog pa man kaayo. Retire ko taon. Masa man? Usban tanong ka. Zaman, ha? Kasabot ko na yan. Di ay, ha? Gilog. Kung nagbalik ang imong underwear, bi? Gilog. Wa may event ron, Alma. Hain man day si Budi, ha, phone. Sa akong nadunggan, murag magkita to sila ni Miss Sarah. Magmotel tong duha. Aw, fighter man to yung bana, Alma. Oh. Unsa kining bag? Magbuwag ta. Alma. Alma, sorry. Ang kuno kong nakasa ko ni Magay. Sorry kayo. Tinuod pa. Nagkuyog mo ni Sarah.
Oh, Alma, natintal ko. Wa ko makapugong. Sorry. Buddy, tinuod ka si Bisara ang tinuod akong mama. Oh. Din ka may baw, Lisbeth. Ako'y misulti niya, Buddy. Naukaya niya ang imong bag nga doon ay dagang pictures ninyo ni Sarah. Huwag nagselos ko. Maong ako nila siyang isultihan nga si Sarah ang tinuod niyang inahan. Sorry, Alma, sorry. Promise, di na ko makikita pagbalik ni Sarah. Dili na kita. Sorry, di. Yun saon man ni pa kung gusto kong mugakos o mukis ni Mama Sarah. Lisbeth, okay na ko. Imo siyang inahan. Tugutan ko kamo ni Buddy nga makikita niya, pero kanang uban ko ninyo. Deal? Sige, deal. Aron, dili ka na magsilos, Alma. Nakikita ko kang Sarah sa katapusang higayon. O gipranggahan ako kini. Nga mao na katoy last tungod ko alang sa kalinaw sa among pupuyo ng magtiayon. Kay si Sarah, tipik lamang kini sa akong kinabuhi. Pero si Alma mo'y tibuok sa akong kinabuhi. Malipayon og hapsay na ang among pupuyo karon ni Alma, kauban ni Lisbeth, nga among anak ni Sarah. Mga makasama ang kaagi ni Buddy, dinhining tulumanon. What's the style? Malipayon og hapsay ang pagpuyo style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama. Ako si Quintin, ginaingon, bisag magbag-o ka na sa kinabuhi. Doon na gimulugit sa iyang pagkabuangon. Mao ganing nitabo sa akong kinabuhi, nga dili gid ako may kalimtan. Oh, buto-buto sa armas. Lupin, pauli na bigay mo nila na mismo maimax tindahan. Bitaw, Lupin, alas 11 na ganis kagabi undong. Basta ingon ining orasa dong, kuyawan na gyud mi. Ay mo gahadlok ng imak, Nilfa. Ni ako, wa mo'y salig na ko. Ay, ginoo ko to, anasab. Uy, ginoo, Diyos ko. Sige na. Manira na ta, Nelva. Lupin dong, biya na dinidong, kay ginervyos na gyud ko dong. Inayos pagtambal pa. Stillahan ni mo, Quintin. Ikaw ang imong grupo di iskang mo nagbusan na pabuto gabi. Buang tong sa kagrupo. Giunan mi. May bawas na mi pa. No, may ganyan tapsing reigo ni mo, Quintin. Pero anduhan ako kauban pa. Kuan, kaning naintimanog yun. Luping mas ilang kadaghan Duda ko, patay gito sa duha. Purbida ni mo, Quintin. May galiwa maigo ang imong uot. Kinduo ko ni mo. Di na ko masunod pa Nang imak, papalita kong alkohol ng bi. Gamay o dako? Gamay lang ng imak. Dara, Quintin. Uy, may bandage man lagi ng imong bukton, te. Naunsa ka? Nasangit ko skural ganina ng imak Meron bayad na ko. Ari ko. Salamat, Aripen. Uy, tinuod ka hang gisultis mga tanod nga ang grupo nila ni Quintin ang laing grupo sa gang maoy nagpinusilay gabi. Ay, salamat. Niyari ka sa ato Ano day pa? Ay, daghang mga pulis rin sa bisabay itong dapit may pagita ko sila. Kinsa mo kuno pa? Wako kay pa dali-dali mo kukuli. Pakinin pa. May mangita kanina ako pa nga ayaw sulti ha. Nga ni ako ug ayaw sa nagpasudla kung wa sa ipakitang waran. Idlas Quintin da. Pero asaram kang buang nga ka. Sa madugay ug sa madali. Madapar ka sa mga tinugyan sa balawd. Quintin?
Duta ni mo sa, Lupin. Ikaw man di mi-report sa mga pulis nga ako'y nakapusil o nakapatay sa duwa na kauban sa gang. Pataka managap. Kalma lang, Kintin. Paminawas ako. Ako'y napangutanan sa mga pulis. O ang imong dagway mo ilang describe na ako. Wa may lang bugoy sa itong dapit. Ikaw raman. Way kwinta ni mo? Nga mangunay lang kagpangawat sa itong mga silingan? Kung masakpan maayo kayong drama, magpakiloy. Gago ka! Matid mong kagintin. Ay nag-uspa ang pataka mo sa tabi ha. Ay uspa. Kay hutun na ko ang balas kong armas. Diha si mong baba! Sige, sabtun ti ka Kintin, kana kun masaad ka na ko nga di na ka moapilan ng inyong gang. Pero, Nilfa, Kung di ka makabiya nila, kalimti na lang ko. dili ka na mahimo, Nilfa. Sige. Ikaw ang akong piliun kaysa akong grupo. Love ti kam, Nilfa. Maong ikay akong piliun. Salamat kun mo na Kintin. Salamat. Nilfa, imo kong igakos. Diin ang imak. Ni ako kay mamisita ko si mong gwapang anak ni Nilfa. Di na may mong mamisita ka sa akong anak, Lupin. Kay gikasal na sila ni Kintin. Unsa nang gikasal na sila si Kintin og Nilfa? Oo, sa huwi sila gikasal. Uy, ngano nagpakasal mas Nilfa kang Kintin? Nga, dakpununon man na siya sa mga pulis. Ha? Ganong dakpon nun man nga wa may gihimong sa laod sa Kintin. Ikaw lagi, Lupin. Sige man kagpangawat. Sige sa kagkasakpan. Wa man lagi ka pangitaas mga pulis to. Nalang pangitag samok ng ima ko, Di ko na ihatag ang bag nga akong nakawat. Sure ko, tagan ang sud na kwarta ini. Dato itong babaeng tag-iyan ng bag. Paspasan ako sa pagwadagan. Pasan ako. Dili sa kapas na ko. Kidagkog tiyan ang mga pulis nga mikugod na ko. Si Kintin ako ikasugat. Adakpan ra ka namong kawatan na kang dako. Tulo lang sila. Kintin! Saan ba? Sabat! Si Lupin man ito. Ayaw paglihok! Sir! Kauban ka itong lupin ng kawatan. Sir! Naasay mong mga kamot ang bag na iyang ikawan. Bayra ni mo kini. Unsa? Nakuha na nako ang tanang mong kinumpra, Nilfa. Salamat Lupin. Adawatan ni Suhulan ko ni mong kwarta. Ay, nawa ko magkanalan ana Kung imong kasing-kasing mo isuhol na ako nang dawaton. Sige na, Nil. Di na ito makagawas pisuan sa Kintin, nga imong bana. Ako nila'y pulis sa iyang dapit. Nabuang ka, Nilfa. Nagpada ka mas ilad anang Lupin, oy. Maimak. Pasagdil ko sa kong desisyon, Gwen. Okay naman ko ni Lupin. Kinsa man ron, oy. Ay pagsaba, mag-ibak. Ay pagsaba. Surprisaw na ko, Nilfa. Nakagawas na ka, Kintin? Oo ba? Nagbinutan ko susprisuan ma. Huwag nakita sa CCTV camera. Nga igo lang kong ipasahan sa bag sa gikawat ni Lupin. Animal tong tawa na. Animal to siya, ma. Sige, ma. Sunod ako sa kwarto sa Nilfa. Ginoo ko. Nganong nagsuo magkagbalik sa imong sina, Nilfa? Di ka pa jerjer na ako? Kintin. Unsa gibuhat nimo sa among kwarto, ha? Lupin? Hala,
Ay, mga sinilabang mo! Tinangawa ka mahilabtin itong buang halupin? Wa lagi, Kintin. Wa ko masugot ka mo gamit siya na ako. Kintin, may kinakagawas na ka. Kimingaw na kay ko ni mo. Kintin, kimingaw na kay ko ni mo. Ako sa lagi ninyo kay Kumura. Kintin. O, Daniel pa. Tagbawang takmayo dahi. May kinyo na rin. Kintin. Doon kay dagan kong style nga ako nakatunan din ito bukol suod sa prisuhan dahi. Lain sin style lang. Kintin. Kami ang kaya ini posisyon na Daniel pa. Saan yung posisyon na? Gani. Saan yung... Binaki style. Kintin. Kokak. Kokak. Lami sa. Kakilig din yung binaki style, Kintin. Kintin. Ay lang lukso ha. Binaki ni. Kokak. Kokak. Perting tagbawan nil pas kong gibuhat niya nga binaki style. Mao kato makasama ang kaagi ni Kintin, dinining tulumanon. What's the style? Binaki style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.